niya, sa sulod na nagtin siya, ano nagpala siya? Si Ros. Kinsa si Ross? Kinsa na si Ross? Matang sige na kauban. Pagtarong mo duha kay pangmudmud ko na inyong mga naong. Sapit na to na sa mukang tulog bagit ka eh. Di ka nang gatutulog ng tamo ka eh. Sabi ko eh. Yo. Hindi na. Nakon sa kanya. Nakon sa kasulod. Ay, sa kabat niyo. Hapit na sa Nakon sa kasulod. Hapit na human. Hapit na si Human. Sulod. Gawas niyo. Ay, nasakpan na ka na ako. Musulod lagi ka nagbalik, ha? Hapit na mahuman ni Ros na. Amo ka eh. Sa kanya mo kasi tao. Musulod lagi nagbalik. Ah! Gawas. Kisa na si Ross. Kisa na magtarong, ha? Magtarong mo sa kuya. Kisa na si Ross, ha? Agoy! Ako lang Si Rose! Ako Si Rose na ba? Balik ka ng drone ako na imong Rose! Tanahon pag ginakaroon! Balik! Kadubduban ko na! Nauban ko na imong Rose! Hoy dik ay nagadik-adik ang druga makadaot undang inagamit itungodan ang bisyo ha daghang nabuang ug natigbak pa. Hey hoy dik ay nagadik-adik ang druga makadaot undang inagamit inabuhi ay sayang ha undang ilikaye na kanang druga. Hoy dik ay nagadik-adik ang druga makadaot undang inagamit itungodan ang bisyo ha daghang nabuang ug natigbak pa. Hey hoy dik ay nagadik-adik ang druga makadaot undang inagamit inabuhi ay sayang ha undang ilikaye na kanang